Ang gagmay pa lang bag-o pa niya gitanom. Oh, nindot kayo. Idol it gani. Colorful kayo. Ay, natagak ka. Hello, Zop mga choy na ami karon sa bukid kay mangita mig liso sa kamansi kay among kanon. So gimingaw mi ani kay lami labo makini ba. Pero karon ay mi diri mi musta ka me agi ko me ay kung sungaya me ha. Akong kuyog si Mimoy boy tungol iyahang kuan Facebook page adto mis babaw. Nay kapinyahan diri sa akon akong tiyo kapinyahan ako sa tiyo nako. Wala play bunga. Oh. Nakaw mi adto mi dito sa unahan kay. Adto mi mo plaster na may kuan dito tubod ba. Wala mi da tubig adto ra mi mag-inom ay magkuha og tubig. Dami sundan kay. Nakuliring. Adto mi. Wa mi da tubig kay manguha ra mi kanang butong. Na may tinubdan dito adto mi magkuha og tubig para sabaw sa among kamansi para maluto. Wala niguwa nga kuan ang saging. Tropita. Nindot kayong panahon. Init niya hangin-hangin, kusuging hangin, murag na bagyo. O dara mo ning kapinyahan ni Tiyo nako, Tiyo Doring. Ang gagmay pa lang bag-o pa niya gitanom. Hangtod po ni diha sa ubos si karon gilibon man karon siya nagbalik og panghawan. Tamnan niya pinya, yang mga tanom ani pinya ra gid iyang tanom. Ya mao ni amo ang santol, amo ang kamito. Kuan sunod magmukbang tani og nanay bunga. Ay hinog. Mga kakao nga badyoon kana. Nadi ang tubod. Ari mi nagkuha og kuan. Source sa tubig. Ari mi nagkuha. Kanang bisag El Nino pa di siya mahubas. Og karon nagsugod mig pangita oh. Manas Mimoy. Daboy tungol. Kay nganong daboy tungol iyang tawag. Dako kay nagkaon labaw pas pabawlan sa manok. Yang tungol abot na sa kanang lungag-lungag sa kibot. Ang pinya nindot kayo. Nindot kita na ang pinya. Di ahak ko naman di ang punuan diri sa kamansi. Ready pa kay mi. Katong usa among gihapit dito, may buwak. Oh. Nangka. Oh, nangka. Diri ah. Diri man to dapit na punuan. Pero namin nakita ang sili. Nadaghang kay bunga o kwaon tani harbison ba. Ah daghan na kuno. Daghan kay hinog na harbison. Sili na lang among kwaon na. Daghan kay dapaso unahan. Nindot ta tanang spin niya. Basta na anak ra basa. Ah wa oy, namatay ng kamansi. Mangahoy ka, pangahoy. Mangahoy na lang siya. Abi na mo kamansi ni kini di na mauli ibig kalharik sa ni. Nasa ubos. Dara. Kini mangga man ni sa una tumba sa yulanda ba. Namatay na. Oh, sili o daghan kayo. Ah, daghan na sili. Pangbugwak sa kanang almoranas ba. Tambal sa almoranas. Sarang view. Nindot kay magbalay diri kay view kay ba. Yakin nilipay kami ani sa una kining kakao kay daghang kay bunga ba nya inahinog inigabli nimo sa badyoon eh. Badyoon murag kanang murag lansa nga gitaya. Na daghang kay bunga. Nga dunot na lang. Ang mukaon na ilaga ra gid og kuan. Kwaknit. Mangahoy lang siya kay daghang kay kahoy oh. Sa una sugar mo mangahoy. Lakuan ba kanisa? Durian, murag durian man ni kani ba? Murag durian siya kana. Murag mao ba ni punuan sa durian sa mga naay kuan dia kay lag punuan sa durian kini murag durian man ni na. Kay nakahinom dumugod-kugod katong ipanghatag ba nga pwede magtanom og durian didto to nya namatay lang dako unta kay ron lanat sa bunga. Ni durian ta niyo. Daghan na liso kamansi. Ipamunit. Liso kamansi. Anang ngahoy na lang siya.
Balik lang mi dito. Saging. Oh. Kato na mo ba man? Ado to dapat balay lanil. Pwede naman dito babaw mo ah. Landong man to dito. Luyo ba? Balay. So mga tagkuan, sili. Man na siya punga kamansi. Kahoy. Wa mi kuha kamansi kahoy lang yang kuaon. Mga hoy mi karon mamupo na lang mi kuan kanang sili daghan kay bunga. O nga tag sili. Ato ni kuan kisayang kay mga tagak ra ba oh. Sudlanan. Aw kaldero sa. Sud lang dito. Pangwaon dani kisayang kayo. May na ni ba tambal sa almo. Lang matigbog ilikotong mo bugwak ring almo. Oh nindot kayo. Idol it gani. Colorful kayo. Ay natagak ka. Pistin natagak kami. O dara ang atong kuan butanganan wa may plastic. Mao ta na may ulutuan sa kamansi. Wa may kuha, wa may bunga. Kini lang mo paon kanang pangtambal sa almo. Ato ni kuan wa may tao diri gud layo kayo amo kaon ani kuan naman. Mukuan kaon bang langgaman? Dili. Dili. Dili na. Kay hang almuhon niya sila. Maglungag lamig saging ani. Gana bunga ta pa dito to stikas. Paon lang ning orange kay ihumol suka mamuhang naman eh, no? Doon tadi ning puwa ba. Na dari sa tapikas ah. Awang pikas daghan sa kay bunga, daghan kay mag. Ah. To daghan kay. Hindot kay bagay mubo ran, daghan kay kuan. Daghan kay sang ulitin. Titurok ra mo guni sa, moturok ra mo guni bisag asa no. Dagang itu diri sa una gani. Burok ang langgam mo kaon na ani kay bisag asa man sa turok. Ang giting view. Labi kay suka ba nang suka kuan ba? Lubi ba? Lubi. Suka lubim na ko gida. Ano na diba? Nga may sili. Okay man na. Sige adto na mi.